Ata magtao dron sa lot. Ata magtao dron. Bago kibago. Bus. Asa yung usan, Gol? Bago ba no? Asa yung usan? Tapad na? Okay, nice, nice, nice. Uli. Go. Asa mo na, Pe? Ay, pasilig ko ito. Pwede po. Go. Go. Yeah? Gradas. Klase. Ana? Magtugwa na matulog yung kampanya niyo, magkumakawa na. Kawa na may nanuroy. Kumanagap. Ka na mag-announce naman ka pre? Ha? Nagdahil ka na mag... Hindi, tawag ka, putang mo pero... Reload pa. Ngaw. Kasway na ka natin. Ano? Goods. Hindi ka na sobra sa inan mo. Ha? Saan ito boss? Asa ito boss? Balik, balik. Silong kadali ron Ano eh. naman gani siguro po ni. Ano eh, bawal sila. Saan mo kasay? Okay ra? Tara ka? Okay ra? Ito sa lot, tara ka? Kigul sa go. Bawal sila. Wapo Japon. Ano? Ito sila. Nagpapuwapo ko sa cute cute. Nakauli na din tayo. May ano na. Lagitin. Bakainens na. Bahas na tayo mga pre. Uli na. Trip. Food trip na pod. Ihawan na tong itag. Ay, Kaya malik ko man taon sa. Ay. Ako sumba pre. Ako na. Ikaw brothers. Sinigang.